Ako si Daling, ginaingon, mahal tamang ka, kung mangandoy man ko nga mawa ka, ang tanan tungod rasad nimo. Mao niya nga hitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalingtan. Na problema kas imong bana nga palahubog kayo? O maoy, grabe tawhana. Halos kada uli ikas trabaho, hubog. Kay magalgal man na siya sa mga kauban sa trabaho niya. Unya kadtong kauban niya nga migalgal anang adlawa, di na mo inom ini kaugma. Lain na sad ang mugalgal na sad niya. Mao nga halos kada gabi na siya nga hubog. Baya, nga sa ato pa, iyang sweldo, kuwang na inegrimit diha nimo. Sakto man sad ma. Way kuwang bisag gamay. Magpalibre ra tingali na siya sa iyang mga barkada. Oh, okay ra na, oy. Wa man day kuwang ang sweldo nga iyang iintrigar, okay ra na, oy. Hasol manggod kung mahubog siya gud nga mauli sa bahay. Ha? Nga naman, kay sigihan kag turjak, ha? Oy, maog yun na, kinaiya kunos mga hubog. Ganahan kuno kay nag-sex permi. Oy, kanindot anak, oy. Nya, giahak na lang. Mao bitaw hasulan ko kay ang iyaha di na mo tuskig, magsige na lang gyud taon kog tilap papuyag gyud. Hay, mabuhi bagutan ng pulos tilap. Mao ba? Ingon pa sila kay ang hubog kuno, grabe kuno katuskig. We, O, dili, di ay. Uy, kawa guday ayo anak kon mao. Hek. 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 Mau stop. Di na nagahi mo. Subog ka. Ha? Di na nagahi. O, lagi ba? Hindi na magahi. Hek. Mauna yun. Bati taon ako ba? Pero, kamo, sa inyong istorya na ako. Ay, gahi ko noong inyo. Bisan, ug ko na, kanang hubog mo. Ni ako pa sa humuka. Di naman taon mo tihak. Kaya ako kay. Gahi na eh. Karong rin tanaw ko si mong naong gahi mong gayo. Ay, bao ba? Saan rin naong ko? Para pagahi. Usapan ng naong ko. Atik sa kada. Atik ko kada. Biko na. Pakita ako sa imong sinabi. Bayo ta ka. Ito si Istubili Brabag yun. Tanaw ko na ko, bebe. Oo, sige. Hubog ko. Sige, around to. Mira, tanaw ko, be. Mura na nagkugita bay. Kay kada gaway, ibatangan ako bullets. Ha? Doon na rin yung takor siya. Be. Kita niya. Sige. Iwan niya. Sige. Shocking. Hala. Gay ato si imo. Ay, kapon din rin. Siguro, gay gina yun. Lagay na. Dako, taas pag yun. Diyan sa Taas imo ba yun? Sa'yo nung nani mo. Labayan ang imo ba yun? Nabayot sa gikani. Nabayot sa ka. Ha? Ginahari ka, ha? Ibo ka sa ako, ha? Ay! Hagi-hagi, hagi-hagi. Igor ako ni kapoy. Sayop to istoryahan. Sayop to istoryahan, no? Masula dia. Nasuya ko sa imo ba na? Suya ka? Hagi-hagi. Ayo ba? Basta kubog ko, di ko mahawak ba? Pero, tuskig ang imo ba? Oh, ako ba? Ang ako, wagi ayo. Ha? Kalagot ba isang paon eh? Tara. Ay. Istong, ngano ka uy? Nauli ka man kog nga hubog kayo niya nagbinatay ka magmaayo diha. May ayaw ni ako, awagi ayaw. Ang akong mga amigo, kung mabubog sila, mugahi ang ako taon. Pero ang ako taon, dili taon. Ay, ako pa ni mo no, undang anang inom. Undang inom. Basig mo gahi ng imo kung di ka makainom. Undang inom ha, istong ha, undang ha, aron di ta kabiyaan.
Bisag wa ka mo inom no, pero luyat magyapon ka ng imuha. Ila, dito ko gikas doktor day. Nadaot ang dining ako day kay tungod sa sige inom. Kalagot na. Uy, kalagot yun. Usa, pusan man nga di na ni mugay ni nga ako. May pag mubalik ko og inom. Unya kini ako Paalam ko. Mag-unsa man ni ako kung di na namugahi ang imuha ha. Day? Ali day. Ha? Ato na ng tilawan day bi. Ato na ng tilawan. Ali day bi. Ali bi. Tilapan tala na day. Sa bait tila pa ng naong mo wa kay lami. Yung tunguha ang imong bana. Maglagot magunta. Nasakit na lang noon. Bahala na lang unta to og dili mo kahi ang iya basta di lang siya mobalik og inom. Mibalik man, nasakit noon. Ay, dadas ospital, oy. Aron marisitahan na siya og tambal. Kung ako pa lang imong gisugot kaniadto day daling, di ka gyud unta mag-uol. Kay di man ko mo inom. Pero si Istong may gisugot nimo, nya imong gipakaslan. Nagmahay bitaw ko. Nganong siyang akong gisugot. Hasol na ra ba kaayo? Magpati man nagmaayo. Dadog ospital, di man sad siya. Da, bahalag matigbak siya, oy. Kining ako, day no, practical lang ning ako, Mamatay naman gina siya. Sugtan na lang kundaan, day. Ha? Sugtan lang kundaan, day. Aron inig kamatay niya ba? Daga na taga-agi. Ha? Sige na, day. Sugtan ako. Unya na lang, oy, dong Sidro. Suwayan sa anak ko siya dag ospital. Ug moingon na gani ang doktor nga, wa na gid siya kaayuhan. Anak ta kasugtun dong Sidro. Standby lang sa ha. Dadon ako siya ospital lang. Wala ko'y kayuhan do. Wala. Oh, grabe na ang imong sakit. Mamatay ka na sa dili madugan. Mamatay na gid ka dong. Sa unggahi ka magugugod. Sige mag-inom, patay no Di ka. pa ko mamatay day. Di pa ko mamatay. Kanya mo supa kas doktor, naunsa man ka. Doktor na nagsulti nga mamatay ka. Kanya mo supa ka. Doktor, unsa man, mamatay siya dili. Mamatay ka, Istong. Grabe na ang imong sakit. May Di ba ko gusto mamatay? Di ba taon ko gusto mamatay? motel ning hinungan sige sakyan tan taxi. Oh, imo naman kong gisugot. Busa magtagay ta sa lawas nung nakalipay, ha? Ay, pasayloon lang chukos kahit tasan. Pero gimingaw na kog sex. Uy, busa tana. Manutag mo tira sa droy. Daling, kanindot din madiling, uy. Maangkon ta din kadaling. Daling. Ay, nagtilap diha. Kay kinagbaw na ko ng tilap. Oh. Ay, kana, gusto ko Dali. ka ng tuskig, ha? Oh, sige. Kanang murag bato kagaya, ha? Dali, karo, niya. Ali, be. Dali, Yakan ko ng naong ni mo. Sabak imong naong, be. Ay, sabak ang Usa? imo, be. Oh. Dali. Kahuoy, Niya. tani, Galing. Ah. Pastilan ni mo, oy daling. Nakig-sex ka man og lain nga buhi pa man ang bana mo. Nahitabo na ang tanan, ma. Og wa ko magmahay nga nangabit ko. Bahalag mamatay siya og dili, basta happy ko.
Kay may lalaki namang kuma nga mihatag og katagbawan nako sa sex. Nga wa niya mahatag nako usukan pa sa una. Kung nag-asama ko sa akong pagkaasawa, siya'y sadaan sa tanan sa kumpana. Daling. Nagraras na. Igo na lang sa paghilak ang akong bana, human siya masayod nga may kabit ko. Wa siya makahimo sa pagdapat nako kay naglupog naman siya sa banig. Pero nangayo kog pasaylo niya sa akong gibuhat, nangayo kog pasaylo. Mao ito makasama ang kaagi ni Daling, dinhining tulmanon. What's the style? Nangayo og pasaylo is style. Kini mao sugilanon sinuwat ni J. Benayos, dalit sa RMN drama.